Mga poste sa kuryente ubang mga utilities nga nakalis sa mga sidewalk sa dakbayan sa Sugbo ipaibot yun. Subay sa napasar nga anti-sidewalk obstruction ordinance. Ani ang report. Bisan asa kamulingi dayag kaayo ang mga poste sa mga utilities nga nagbarog sa tunga mismo sa sidewalk sa dakbayan Sugbo. Sama na lang niining naa sa Veterans Drive sa Barangay Lahong ug uban pang mga dapit. Ang naa sa mga poste sa mga utilities maigo sa bagong ordinansa nga gipalabang sa konsiho sa dakbayan sa Sugbo. Grabe na kayo kahitak ang mga poste o mga panel boards nga naa sa sidewalk. Kani atong makita sa mga main thoroughfares dinhi sa syudad, ang mga sidewalk di na kagian adto na mo lakaw ang mga pedestrians sa daan. Kung diin delikado kayo kay mag-uban na siya sa mga ligid sa mga sakyanan. Apil sa maigo sa balaod, sa dakbayan mao ang mga permanent structure nga nakaumbaw sa sidewalk. Hinon giklaro ni Consel Regulon, ang chairman sa Committee on Laws, nga walay labot ang mga sidewalk vendors sa ordinansa sanglit, mga ambulant man sila. Dihas may daan kulon, arcaded man na ang mga buildings, nanay mga pusti daan nga nagpatong sa sidewalk, sa kilid sa tumoy sidewalk, sa di pa ang daan. So mahimo maglinya sila dito, kilid sa poste kay total di naman na maagian by its nature ang sidewalk dihang dapita. Gikirakda pang pirmahan sa mayor ang napasar nga local ordinance. Kauban si Edward Tubilan, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.